Naku dapya, kita bangan ko kung nilagay mo o katuwing yung barkada na giwater gun ko, oy, sakit kaayo kong lawas. Nga nang naman siya, nada si amigo. Isa to pangalan nato, oy, wala man ko kaila ato, nadako man kayo tong mata. dapat din sukol ka, tumboy. Na wala man ko dala, napaabot man ko nimo ka nagdalaon ta ko hati kay mga unta tapos dugay kay ka wala ka ning abot. Makit ano na ko na sila, sumbagon jud na ko na sila, tumboy. Nabagod lagi kaayo lagi na. Dugay man pud kayo kaning pakita po kabalo mga kay si kalibanga ko. Kuha na jud to, maabot na pud ko sige mo niya, nana pud to yung amigo na, kula tao na pud ko ato. Sumbagay minggi mo. Dako nang niya. Tay sound sa din ay mong gidala. Mais. Na mais? Lami biyan ni tumboy do, butangan og cheese og kuan kini. Kunden. Lami kayo ni. Mga unta naon niya. Dala magluto ta tumboy. Sige. Nagri ang bako dapya o kalae mga dito o. Uuga pa jud oy. Tapok gani kayo no. Nagri ang mga magluto-luto. Sige. Na ipusta na nato ko dapya. Sige ko na nang puting tumboy. Ay tay sa makuha sa kudahon. Sagi? Oo. Sige ko. Na ako na nag-asin bulon kay para makaluto nami. Nananawa ko dapya o. Butang diya tumboy. Paano lang yung tumboy panang panita? Panitan panen no. Dili dito dahil niyo loto. Dili, uy. Ikaw, mukhaon kag panit. Lami jud ani. Kuan ay kanang unsa gani ni? Mais. Na unsa man din ni pagluto ni mo ko dapya? Na basta ako'y bahala. Lami ko'y natumboy kay nakit-anan ako na dito sa among school. Nya pagkahuman kay lami jud kay na siya do baligya man na dito Na bantay bitaw dili lami ha. Lami lagi na tumboy nakatilaw ko anak dito. Lubuan na tumboy. Na naon isa-isa? Lubuan na ibutang diri ako. Naginganin ako ko dapya o. Sige ra tarunga pud ganang dili mapusa. Ngani ugi nga ani pa nimo tumboy Ay para dali ra. Awa No. Kabalas na lagi kong tumboy lagi na lagot man kaayo kay di pa apil nya timing pag yung kaayo wala si Kurdapyan na palagi to si Kurdapya lagi rakrakan puno na mo water gani kuan oy ni Nel na may gani kay nanakoy amigo na wala pagod siya ron na asa ka to siya ba nag-school guro to na school di japon mo sulat da balos hilak-hilak si kuan oy si tumboy na nagunsa nakato siya ron no na siguro naaguro to sa ilaha guro na wala na to ni gawas kinahadlok na maasa ka to si Kudapya ato bay nganong wala si Kudapya ato na naapalagi to si Kudapya apil gitog hilak ba tabangan dito na mo na sorry, dahil ko dito sa unahan, bay. Na, unsa man pagkuman ani ko dapya? Ugasan sa na tumboy, human kay itaang. Na, hugasan ako ne? Pagkuman, butang tubig yapon. Tagan lamok tumboy oy. Naggan gani kayo kay ulan-ulan, manggod. Dagan po daw karang gagmay nga langaw oy. Siguro gigutom ng langaw. Paabot ani luto. Na murag sige mo na maabot na putong urimaw ron na tirahan na pud ko ato water gun. Isti nga nabayan na siya bato. Bantay lang jud na si
Sige mo sa ako, abag away kanila. Ganin no, laki-laki ko gapon no. Sagdi lang pala, wayo na to na siya ani, atong giluto. Gusto ba kayo to mga yun, tapos walay ambag. Ganin no, ang bugiro pa dyan kaayo. No, magpaabot. Abo lang iyang ulo. Na. Sag matapod. Nasa mo to iyang kauban, dakurag lawas. Huwag buot. Giaway ko nila, gitabangan ko. Wala away, manggod kayo na sila tumboy. Nagsumbong naman po na ko sila ni mama. Nasuko kay si mama sa ila. Kaya nga no daw gitirat basa lagi kay kung naong lagi kay yana na ko. Sing. Diri sa naong Sure, ay, kay na pshum. Lagi kusog gud kay ilang mga water gun. Nagnapalagi ko ato lagi, dokdokon yun ako ilang naw. Naluto na nako dapya, nagigutom na ka. Bago pagganit na gitak ang tumboy. Nakabalo baya ka sa kuwan na dalira kay ko gutomon. Anak man dyan na tumboy, basta bitupon. Grabe po nimo. Dili manggod ko bitokon god. Dapat nagpurba ka tumboy, o gibitok ba ka? Dili manggod ko bitokon na. Bigutom nandud ko kay wala ko'y kagkaon. Wala day kaon sa inyo tumboy. Wala kay nagsalig naman ko sa imo kay miga man ta nang ginapakaon man ko nimo, ginalutuan man ko nimo. Wow! Naaraday sila dirin duha o. Naaraday sila daplin sa kalsada daw. Nagluto na po sila. O, luto na tumboy. Yay! Luto na. Makakaon na si Tumboy. Dili na ibutang. Taka lang ka dito ako, putanganan. Sige na. Dami kayo tumboy. Nami ani oy. Gamay lang. Napun pa. Ako. Nadagan pa man na oh. O, tama na. Unsa na ilang giluto. Naana na po sige mo ko dapya Sige. Nanapo ka diri mong giaway si Tomboy, batiron ka ning luwag. Wala maguna ko lagi away si Tumboy God. Nagiaway manggud ko nimo god. Nagiwatirgan manggani ko sa imong amigo kamunduhan na. Atik-atik po jud ka para makakaon ka. Dili mangyapon ka tagaan na ni Kurdapia kay amiga man me. Goni, ikaw pala away kay ka pala wayon ko namo, wala kay imo. Pagpalit dito Unsa din na inyong giluto di ay? Mais. Sweet corn, dami kayo ni kibutang ag condense og kanang cheese. Nalamian na patilaw daw. Bahala ka na. Ayun na tagay Kurdapia kag giaway ko anak nila. Dili man jud bahala na siya dira butangin na nag cheese og kanang milk tumboy. Tuya na pud na sige mo. Nami kaayo ni. Pala away kay kang dako. Dako Nalamian ni Kurdapia oy. Okay, tumboy, lami kayo na. Isik? Ana ba, ana Wow! I-mix na tumboy. Nagimix naman god Kani imo tumboy, okay, dako bitaw kag kaon. Ako bi, wala man nimo gitarong tumboy na ako. Paman, wala sa jud no. Gibitok jud ni si tumboy, baklaro kaayo. Nalami kaayo. Suya lang na sige mo. Nami kaayo. Sige na. Ta? Nami. Nami ay sa gatas pa. Gusto mo? Tagbuhat. Nami kaayo. Nalami kaayo. Na ako daw. At wala lang ka para awal. Palawalan ka na mo, kalamit kaayo. May aanay ko dapya eh. Kalamit. Dami kayo na. Siya ka?
Pagpalit! Tara na. Hmm. Hmm? Oh, awa ha? Hmm? Nangula ninyo ay na. Mutilaw lang gud ko gamay lang, isa lang kalusok. Ah, uya po ni mo ay. Be, Hmm. nangula gud ninyo, di man mo patilaw na. Ha? Masukog dili tagaan. Ngano bitang palaway kayo ka? Ganyan na. Huwag na lang ng tutumba. Isa na lang. Sabaw pa. Makaayon. Ay, yummy. Ay. Nawala na, nawa ko binlen na, lainan nyo ay na. Na ano binlan man ka na mo nga palaway man kayo ka? Ganin no? Uli na lang dito ka. Kaya pala away kayo ka. Nangol nga yung bonda. 哎呦我的妈！